Ay, sus, naa na poy akong mga estudyante, mga bugoy jud kayo, kanus-a pa man ni matarong ni sila. Uy, labi ni Piron. Okay, children, paglinya. Isa ba yung lamay ito? Tay, kambuang ako. Ay, ikaw rin naglabay ato. Ulit? Ulit ako dire. Tay ka, tawag kang ma'am. Patay ka ron. Ikaw naglabay dong. Oh, no! Nabukol. Gusto ka pagkaparo? O lusin? Lusin. Ang guro. Ay, balik sa linya. Balik sa linya. Ka ha? Dablungon kay ka. So, karon class, atong klase karon kay PE. Class, naa ko'y pangutana sa inyo ha. Unsay meaning sa PE? Ma'am, ma'am, ma'am. Palaigit. Si panaigit tong Ryan. Pagtarong diha ha. O kinsa may makatubag anig tarong? Ma'am, ako, ma'am. PE. Pangit nga enforcer. Na, nag-utro po pataka naman mo eh. Ikaw ulit. Unsa may meaning sa PE? PE. Ay, ma'am. Power energy, ma'am. Ito po, power energy, manito. Ito po. Na, nagpataka utro pod. Ikaw na mulag. Saro di ka katubag ani. Sus, kasayon, pagsabangan elementary school, ma'am. Pataka naman kada mulag oy. Ang meaning sa PE class, physical education. Wow. Ah, so karon class, naa ko'y ipadula sa inyo hano. Mo ni gitawag og jumping rope. Ah, okay class, pag grupo-grupo mo. Oh, damulag, duha ra man lagi mo diha. Ma'am, lumar man ni kabuk. Pero okay ra, ma'am, kamera duha. Bahalag kami ng abal. Oh, sige, ready na mo. Sugdan na nato. Part kita Paris part, pantripan na to sila part. Di ka Di lagi na malata ni ma'am, salig lang. Tara. Sige, start na. Dapat makakuha mo og tag 100 ka ambak taga isa sa inyo ha. Part. Uy, Luna. Sige, part. Ma'am, gikusog man na damulag, ma'am. Oh, sige, wala god. Uy, pataka, ram kahinya naman to. Ay, sos, ay na sige Lebeda ulit. Sige na, next. Oh no. Binuang jud nila ma'am mo, gikusog sad, ma'am. Sige, Alibay kulot. Out na ka. O sige, next. Yeah, ma'am oy. Wala kong god. Sus, di mo kabalo anang dulaa ba? Kumutulo no, bagsak na mo ha. Inang, ma'am, uy. Sige daw, ma'am. Ikaw daw dula dire. Sayo no nang dula. Ay, wala akong dula sa una elementary pa ko ba. Libre ang pagkaon. Dulaan to si ma'am. Sige. Pero atong hiktan. O sige, may bahala. Part. Part, ipagkaon na na. Okay, ngani on siya oh. Yan, oh, tanawan ninyo ha. Sige, part. Mga badlungon jadi mga bataan eh. Pangbagsak na mo tanan.